Induk. Tirada ya. Patu. Tuya. Patu. Patu patu. Patu patu. Patu bantu. Patu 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 patu. Sintir mo 4. Ako 5. Tirada ya. Maranghi ya. Pato. Squid ng paunnya. Gembira. Kan aku tabung. Hah? Obsi. Obsi. Higda yun. Katugon pa. Katugon higda. Kau tahu yang apa?
Bisa pakamay. Umpannya seperti itu. Wah. Tablay. Kaya ko ito kuwantan. Hah? Tulog lang. Tentang, ada pit. Ada tulog lang tulog ko daw. Bata ko lagdang guys. Okay. Tara. Tindog. Up. Ipusa. Pos. Hindi na pagmuntat. Hmm? Hindi na pagmuntat. Bali. Hindi na pagmuntat. Hindi na Ni bali na. Jadi cut gimana? Ini nama vlog guys. Guys. Bali na guys. Ha? Guys, ako guys. Karon guys, tikan mi nang ariya og paranghi guys. Ni uli mi kay ang bata ni uban man. Nga na baud man. Ano tong labad yung tampak na to. Parang suga kayo daga. Ibili naman guys. Marang rim guys. Wala una na kapin guys. Yariya na mga alas 11. Among gibilin guys ay. Ang bata idaga. Guys. Wala postan. Wala post ang talina. Ako ay kambot. Di go mo dawan mo gatan kay dao mo gabi igo. Dao bangko. Sorry. Balan Bisa Francis. Nasa ito. Oh, kiliutan. Nasa ito to. Nagduhan mo sa usapon. Dako pungso. Kabuhi. Isa pang ay. Ya, lado pa rin ko manam mo. Sa uma ba ta? Paud. Pasaud. Gula.
City na siya. Kuha ko. Dagawid ko kuan. Dako. Video ni video. Amsa guys, oh gamay guys. Wala kag palid. Gulay. Mga armpas guys. Idandawin na mamsa. Hatango. Tata na. Sabut perang ubing. Mamsa guys, gamay guys oh. Gibugatan siya ton guys oh. Wala mamsa guys. Ha, shosh. Oh, kanja guys, so nagida kay ato bes timbangan. Oh, shout out mo, shout out. Oh. Shout out mo guys. Shout out din na for dia. Oh. Mga ngit-ngit og mga kagwapa oh. Good morning guys. Oh, mamsa. Kalipod guys, mamsa po ni. Yes, media oh. Imutan mga ayo timbang 7 kilo na no. Sige. Usa ka buok. Nga na, aw na kay klase karon. Itong tan. Dahil tubig na ako. Sa dadoy kay Ah, gana. kamsa na. Lagnaw. Dan mamsa kay isda. Tubig mo. Tubig ko, mana? Ay, isa ka kilo po na. Busog ka ba? Iya, pagkaon. Kaon tae. Iyay. Itong-tong na oh. So, 16 kilos. Chi. Pito kayo na oh. isaw ani. Lin sino nang garabat. So ono. 8-1 guys. Kanina guys, 8-1. Pas alawan. Ito guys, dagahan guys. Esos, dagahan na guys. Oy. Mani mamsa guys. Salamat. Zima. Tan sa tutan mga joog 20. Apa ya to?